Mubor ko. Sa kaltek. Isang kaltek, saragi bukbok. Sama sa gyapon guys, mutabok mi atong pikastampi guys. Kay maghuwat mi ni Mister. Ikaduha pod guys, baklay-baklay mi atong kabatuan adto. Kay dako kay katabang sa moang lapa-lapa guys. Adto mi atong mag-exercise, lakaw-lakaw sa may bato. Kasagaran ko adto guys, daghan man kay magbaklay-baklay adto. Kaya may lugar nga hunasan dito padung ni sa Luis Mercado ni guys. Sindan po tag duko-duko ni guys, kaya nitan-aw po tag mga shell. Kaya may nalaman ni o kung sa itong mahimo ni ato ang kanang mga bakante na nga shell bawa na unod. Magtigom ko ani guys kay may laman ni tuhugog ibitay sa pultahan guys, ikiling-kiling para og nay hangin mo kiling or naay linog mo kling mo na yung ideya guys para makamatikot nga na jud di ay linog. Sige mi ani baklay duko-duko pangito ang mga shell. Mintraso kasi Mr. diha. Dugay ni uli sila si Bert guys, ambot og nga no. Tingali to asa layot sila nanagat. Ang nanagat pagkakaroon guys si Bert Senior og si Alvin. Kaya nga ba mga mananagat guys, why nakakuha og paon? Wa sila no makapamaon guys. Ni uli na sila guys. Atong silipon o kung sang isda ilang kuha guys. Ay, naday mamsa. Agay. Naadi ay ha. Naa? Unsa man pare gapon? Gamay. Gamay ra di ay. Kuha ko sila, bagutang lagi ng... Hala, naara di ay. Ha?
para sa ba? Dili. Kapro. Wow, manay buguan. At naman ng kapit ng kilo, itong kilo naman eh. What? Ha? Ito. Oh, bugo. Pero may Nangitabo sugilan, kami guys. balik sa may tampi sa suba, guys. Wala lang may musakay ni Bert, kay duha man mi. Ang managbuay, guys, tanawar ha. Kaubog in town ang managbuay kay aron lagi ta makaisda. Mo na nga makaambit jud lagi og bisa gamay rag isda kay sa aming town. Gutom naman ang pod kuno kay jamoy laing sudan. Mao nang bisag tuwas ni ambik lang gud sila. Kaya labi na kay mga senior na gusto na og kanang dili mantikaon. Bisag tuwas guys ni paret na lang gud sila kay makatambal gihapos kagutom kay lami man sabon ning tuwas. Tuoy lagi yung hapit na tagawa. Nubo pang badge sa una. Oh. Law mama ni. Di madag kinto-kinto bahalag mabasa mag-ilis di ay. Nabasa na gajud taani oy. Jesus Ginoo ko. Jesus Ginoo law mo naman na guys. Natanaw na gud guys. Dali. Jesus, nabasa na gajud ko bag ora ba jud kong lego. Jesus Ginoo ko. Jesus, Ginoo ko. Mao naman yung kinabuhi lagi. Mag-import jud ta ani. Maning kamot magpunta ani og vlog guys kay para ito nang Ginoo. Lauma naman eh. Uy, wa naman ko katuod. As agianan. Pasensya na mo guys, ug mara po ilingaw na to karong buntaga. Ug ako nagpasalamat guys. Bye-bye.